ito na mo gipapalit nga tuna, Oh. Mr. Permiho. Kuan sir. Sir Dudit, ita akong gipapalit nga tuna. Kuan gadla. Maupat gadla ka sa ako para ta akong nabuhan. Kay Ha? Napiste ka. mupay ko na yan na nagbabalik yan tuna. Kay babayaran ko yan dayon, sakto na kay dala ko nagkwarta. Kaya ko kay ibay naghinulat na. Kaya bahadi nga mapalitin tuna. Nasa niya nga maagahaya. Adi kumpleto na pagod naging papilis. Ulat-ulatong ko daw kay bahay numabot. Meron yan. Ay, Oy, ikaw sir. ni Kuan, Mr. Dudit? Oh, ikaw Mr. Permiho? Permiho. Ah, okay. Ako kan tumawag ay mo. An napalit nga nin tuna. Ah, oo. Ako to, ani dala ko natakon, igbarayan. Pasensya la, sir, kay nakulpan ako kay nag-withdraw pa ako. Ah, okay. Sige. Bayan na kita nagpipinamilihin tuna. Yan na ako mo pa kay nakita ko ni mo post. Oh. Mamay na kabaligyan nga tuna. Oo. Nagtawag ako ay mo. Tapos amo na naadlaw na ko pagkani kay siyempre takong kwarta tumanggo na ko ang bangko. Ah, oo. Dara ko napagodan na akong mga death certificate with akong mga tuna. Ako mga titulo ito sir. Oh, mga titulo nga nin. Adi man, barangay clearance nga, police clearance. May naman ni mo sir ko na no, di dabsil gyud. Oh, di dabsil. Oh, may ada man kompleto yun eh. Oo, pay. Oh, Ano agad sir ito? tuna akong tuna. Tikang din eh, tikade. Tikad to. Palibot nga di. Kailangan kailangan din tuna. Wari pangan siguro itong imogin okyan nga tuna akong pangat O siguro. kaya talag dito may kuhan dito. Ah. Bakit naging uro kilala kay imo? Oo. Sir, pwede ko makita ito nga, imo to na naging babaligya. Oy, tara. Tara to kita. Ano daw sir, anay? Mapa sisilyon ta ko mo kay paguli ko ba tak mga batos nandiyan ngaro. Oh, may sisilo ka sir 20 tag piso-piso. Ay, waray. Sige, tara katigdat yung babaligyan ng mga tuna. Oh, wait, tara. Para makauli latak dayon. Tara, mari kita. Ay, gabi naging babaligyan ng mga tuna. Pura man din tinambak. Amon din ito na akong gimbabaligang tuna, Mr. Permiho. Aw. Tuloy ni ka hektarya. Aw. Hello, sir ano? Hello, yung mga tuna dito. Imo lagi ito dito. Dito, tikadi, akon iton. Aw. Mantika tagyapit. Kada nakikita nimo ton imo mata akon. Aw. Oh. Hello, ganyan tuna. Amo ini Mr. Michael iton gimbabaliga kuhay mo nga tuna. Tulo ka hektarya. Aw. Sir, Oy, para ka nakita garakos nga. Tulo ka hektarya nga tuna. Kay, nag-withdraw nga niya ako dito bangko, pero ang kanan ko ang ladto. Ang akong saving sa asa. Paglimla ko hin. Wala nga ni makamil. kaya ano ito nimo gimpapalit nga tuna, Oh. Mr. Permiho? Kuan sir. Sir Dudit, ita akong gipapalit nga tuna. Kuan gadla. Maupat gadla ka sa ako para ta akong nabuhan. Napiste ka. Kay tak naghimo ko yung payag dito. Oh, tak kwarta wala nga ni makamil. Kada ako na akong gasto hini nga papilis, hini nga didabsil. Piniste ka upat man lakasapan ni pinapalit nga tuna. Oh. Wala nga kita sir, inay mo gin kay nimo ani mo nahuna mapatakin tuna. Wala nga pa kuno kwarta ka nagpayag lang ani dito patak anak. Ano man sir? Interesado ka pa pagbaligya ako nito upat ka sa ako nga tuna. Kansilaan ni kita Mr. Permiho kay upat malaka sa ako ito nimo gipapalit nga tuna nga piste ka. Sige. Sige sir. Sige sir, Mr. Dudit. Mamimiling na lang ako dito iba nga mapapalitan nito nga. Ako din papalit nga tuna nga upat ka sa ako kay wala nga kita garakos. Sige. Sige, Mr. Dudit. Makali ako, mapiste ka. Sige. Kada ako na akong gasto hini pag linakat-lakat nga papilis. Kawari klaro ni Mr. Permiho nga pistiya.